Boy! Boy. Kamusta boy? Do kapoy ka? Daw na nga budlay gid boy aw. Grocery kami gapon. Grocery lang gid do sa ano ka? Sinupod mo si Yabon mo? Okay Buligan man mo sa? Ang galing buligan ko man say. Galing medyo sakit na ako. Natural lang eh boy, buligan mo si Yabon boy. Sakit man ako likod kag ako nga yung aliog. Likod pwede kay ti nang akwat ka mo. Natural man na niya sa likod nga. Oo. Ang katingalahan ko nga sakit imuli. Liog nga sakit. Oo. Kay Kasi do ka imposible man nga nag-akwat imuli nga no. Ano mo nga nagsakit haw? Nga boy ano-anong rason boy? Boy, sugidi ko boy. Anong nga sakit boy Ha? Boy. Shh, boy. Ano ka? Pwede. Shh, boy, ano ka? Under ka guro. Under ka guro. Wala man natin. Nugay na. Under ka guro mo na guro nga giyawang ka guro pakakwat guro. Nung mga kigay hindi mo gani sa pagpasibangon nga mo na. Nugay na. Nugay na yawang ka kwat guro ba? Ikaw ta na nagakwat guro. Ano na kayo boy? Boy, dumuwang ba? La. Yo mga kalinte, don't forget to follow me also sa akong nga other social media nga account sa aton nga channel dra sa YouTube Kalinti by T-Bone, at the same time sa akong nga Instagram same name kag sa aton nga TikTok. Salamat gid sa inyo nga suporta pero may sakon dako gid ako nga pasalamatan sa inyo. Grateful gid ko sa each and every one sa inyo. Thank you gid. Hope to see you there. Peace.